Namusil ang usa ka security guard nga giingong gisungog o gibuli sa duha ka mga lalaki sa Birama, Barangay Calamba ning Dakbayan sa Sugbo. Usa kanila ang patay. Kini ang gitutukan di Alan Domingo. Kini na ang kahimtang sa duha ka mga lalaki naglingkod sa dumpling sa kalsada human giposil sa usa ka security guard pasado alas 10 ganiyang buntag. Giila sa kapulisan ang mga biktimang silang Renato Bilaniso alias Atoy, 52 anyos, usa ka vendor, o Vicente Himota, 42 anyos ug mulupyo sa Barangay Calamba. Ang duha nakaangkon og samad pinusilan sa laing party sa lawas nga daling gidala sa ospital. Matod sa mga nakasaksi nga nakadungog sila og tulo ka sipang buto sa armas ug mao na lang ang nakita nila ang duha nga nakadugo na sa lingkuranan nga nahimutangan daplin sa karsada. Namay ni Hana nga. Anong nag-agug ba ko? Nanaog ko. Nanamay dagang tao. Inkurog ko, nalibarok balibo kayo. Paglantaw na ko si Atoy man og si Vincent. Wala diya, rabadyo ko giikan. Giapil man dagay unta ko itong patay. Samtang daling naaresto sa kapulisan ang suspek sa krimen, ang 48 anyos nga security guard sa usa ka establishmento haduol sa lugar. Apil sa nakuha gikan niya ang service firearms nga matud pagigamit sa krimen. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, kanunay matud pang ibuli sa mga biktima ang gwardya kinsa gulagway nga seryoso nga pagkatao. Wa na matud pa makaantos sa pagsigi og sungog, ilabi na ganyan buntag dihang gihatdan siya og pagkaon siyang anak, hinungdan nga giduol niya ang mga biktima og didto gipamusil. Ang duha ka biktima karon mo ni magsige bully niya. Every time nga naasa sa duty, sigihan siya o bugal-bugal, sigihan siya bully o niya. Kapila na daw ni siya ka beses o niya until kaganina wala na siya kaagwanta kay i-appeal po ang iyang anak. Sa pagkutlo nining balita, wa pay kumpirmasyon gikan sa kapulisan. Sa report, kabahin sa giingon na kalas na ang usa sa mga biktima. Padayon pang gisawayan sa news team nga makuha ang habig sa suspect. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.